Mura bag ka ng COVID ba? Unsa may makapatay sa COVID? Matod pa nila, limonsito ra kuno. Testing og di ba ka mamatay? Limonsito o kanang tuob, ipapatay ko no ang virus, pinaagi ana. Limonsito, tuob o kanang tubig init. Posible. Basta nangita tag-unsay mo patay. Pero ayaw patya ang virus, dirilas gawas. Og makasuod siya sa kasing-kasing, didto siya patya. Og ang gipapatay ni Mother Mary, didto suod siyang kasing-kasing, mao ang grasya sa Ginoo. Kita lahi man, pasudlo nato ang bati nga hunahuna sa atong kasing-kasing ug ipapatay nato ang atong mga virtues. Mao na nga inig hambi nimo dirig mga kasakit, magsigi dayon kag kusmod, namatay na ang imong love, namatay na ang imong patience, namatay na ang imong kindness, namatay na ang imong understanding. Di ba? Tutok mo muna ako. Unsa man na, dali ra ba na silang patyon? Dili. Gamhanan kay ng virtues. They are the powers of God. Mga gahom nas Ginoo nga gihatagan hinato by virtue of baptism na liwat sa ni Maria puno sa grasya. Ang kuwang lang nato, di ta ka maong mugamit sa mga grasyang niya nato. Kanus aman mulihok ang grasya kung atubangon siya og sala. Atubangon gani siyang sala, mulihok din ang grasya. Inigamit imos grasya, patay ang sala. Pero ana pare, atubangon kog siksi kayo. Unsa man grasya ha akong gamiton? Ako sa mga laki, tubangon mong siksi kayo ng short nga mubo kay niya magnay gisi-gisi. Ana. Unsa may gamito nato nga gahom? Gamit na yung taog purity. Ana, wa din ay gahom ang purity diay. Na, oy. Mo na inigamit nimo purity, unsa may pure nga pagtan-aw sa tao? Image and likeness of God. Ana. So ang atong batio na, ingon ana, musod na sa atong kasing-kasing, mamatay na dito, kasagaran, pras na kogod kasagaran, kana mga babaeng magsulo bug ingon ana, at the start, mura kong ma-impress, pero ug ako na siyang pasudlon na ris akong kasing-kasing ug mamalandong nako sa virtue of purity, virtue of virginity, virtue of kaning, kana ba, immaculateness. Maluoy ko magtanaw sa maong babae. Maluoy ko ba? Kaluoy niya. Iya lang giyama-yama ang grasas Ginoo niya sa beauty. Iya lang pasagaran ang gasas Ginoo niya. Muna kung doon ako higayon, mo aksyon ko og tambag. Dahil siksira man kay ka, pwede og ilis-ilisa na ni mong jutay imong sulob. Ingnom sa kusay, ibog lang ka. Ako, bitaw, tinuod bitaw, ibog taw ko. Ana, mo bitang ako kapasulubon, kaya na-disturbo na ko nimo. Ana, diabta ko kailang babae, gwapa gid siya. Ndot kay siya kutis, ana, iya yung shortan og mayo. Naku, nganong ka na manghimong isulob nga madisturbo, mamigmaayo mga laki. Ingani siya, asit gunin ako, father, asit gunin ako. Na di kay asit, imo din, di mo i-display. Ana, nako mo lagi asset nimo liability nako. Oh na siya. So bugnuan na siya pinaagig purity. Lord, I know I can be pure in the midst of this lustful situation. In the midst of this porn, di ba tayo sa katong nag-open ko sa akong cellphone niya, mutanaw-tanaw di ako ginagmay ana mga kuan-kuan kana bang mga ambot lang ka Bradley Tom tanaw na. Basta ni tanaw ko atong niya lain man ang internet kay kun mutanaw na ka sigihan mo kaghatag ana. Sus, dai ka usa nga nag-ayo-ayo ko atong kani mating itong atong IT akong gipatabang nganong di naman ni maka-search ang kaning Google sa ay na disable man ni imong Chrome pa dere yang iyang gi-enable ang kanang Chrome dito nya pag tanaw-tanaw nako na man itoy gabutang 1 ana sa ato pa na message di akong gi-open unsa may sud aning Chrome di ay na open man ni sina may message usa pag open ako sus kadto mang nagbilangkad Jesus pati na kong ratolat text day go sa man ni chero sa ni pag sa tanaw lang na nato og ba pa din ako napatay og tanaw hastan ginakong pangita
Na-off yun to na ako. Sunod adlaw, ngitan sa ko. Usay magbugno tayo, bugno yun. Kanang, grabe yun, binugno ay. Nya, magsige naman tong flash atong una-una. Di ba? Magsige na to. Magsige na tong balik-balik. Ambot niya akong sa Christian Brad Boy. Di ba niya magbalik-balik sa una-una. Pero, kanang balik-balik ko asigi sa tagbugno usad, ug gamit og purity. Ug mauna siya ang gigamit ni Mama Mary, ibutan sa kasing-kasing niya ang imong kasing-kasing kay puno mas Espiritu Santo, ipabugno na dito, di gyud mapildi ang virtues. If you will, kung i-exercise lang nato ang 1%, now we will the virtue to operate. Lord, I want the power of purity to operate in my mind and in my heart. Nya kung gilibak na kas imong silingan, Lord, I want to let the power of patience and sacrifice para mahigugma ko aning tawhana. Give me the gift or the grace of patience. Akong i-let go ang power. Akong ikabliton ang trigger sa virtue of patience. Nya kung naa sa gani imong nangutang wa mo bayad nimo, Lord, akong i-let go ang trigger sa generosity. Din ako maningil. Di ba? Nyarong nangabit imong bana, i-let go na ko, Lord, ang akong trigger sa zaman. Love to lay down my life for my beloved. Di ba? Oyon-oyon dia. Sige. Manindog na ta. Mga igsoon, mudangop kita sa kainit sa inahanong gugma sa kasing-kasing ni Maria o madasigon kitang mudangop sa atong mga panginahanglan uban kaniya. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga mahimo siyang dalangpanan alang sa tanang mga makasasala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, nga ang mga nasud mangita na sa dalan sa kalinaw ug kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga makasasala, nga ang inahanong pag-amuman ni Maria sa iyang mga anak, makakabig kanila balik sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom karon dinhi, nga makakat-on kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios uban kang Maria. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,